bata nga gihimugso gilabay sa inahan, nasalbar nga buhi gumikan sa usa ka iro. Kaso batok sa managtiayon nga Tiamzon, gipadismiss tungod sa kakuwang sa preliminary investigation ug sa mga ebidensya nga wala sa listahan sa inventaryo. Duha ka managlahing pundok ang nagsugod og panawat og mga estudyante sa Talisay City College. Misaka ang kriminalidad sa dakbayan sa Sugbo apan Mayor Michael Rama nagdumili sa pagkomentaryo. Iyang gipapangutana ang iyang hepe nga si Romana. Casimero overweight sa iyang pagpanalipod sa IBF Junior Flyweight title ug mga adlaw. Gitangtangan sa iyang bakos. Mayo nga pong Sugbo, Kabisayan. Ano ang labing labas ng mga balita atong kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balidong Jr. Iatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Milagrong naluwas nga buhi ang masusong lalaki nagibana-ba ng 7 ngadto sa 8 ka buwan human gilabay siyang inahan sa kanal kilid sa gipuy-an ining boarding house. Suway nga misibat ang 18 anyos nga inahan sa maong masuso kinsan nga tumbok tungod sa lama sa dugo sa iyang paa. Jinky Bargio, Sugin Limi. Kilid ining pansayan sa usa ka boarding house sa may 3 de Abril habig sa barangay Labangon, giingong nakita ng usa ka masuso pasado alas 6 kaganyang buntag. Matud sa mga nakakita, nag-ubo sa kanal ang masuso nga lalaki, nagibana-banang 7 ngadto sa 8 ka buwan. Saan po sa mga na ilang gipagod, ipagtanaw na ko, ang ako yung nakitaan kay, ang diri ba, kinitang kugo ba, o kiniing siko, diri, ano siya, kalau ibata man ni, yun ba siya kung balibo. Nagkagugot ang maong boarding house dihang suway nga misibat, kining duha ka batan-ong babay nga gidudahang usa kanila mao'y inahan sa gilabay nga masuso. Gigukod sila sa mga sakop sa rescuer sa barangay Sambagdon. Taod-taod, nasuta nga kini siya ang inahan sa bata, human makit-ing nga dunay lama sa dugo ang iyang paa. Pagguon lang nato sa ngan nga RV, 18 anyos, lumad nga tagalungsod sa Bourbon. Gisud na ko, ako gitanaw. Kaya pagtanaw na ko, niya nagdugo-dugo man, di man siya po siya moangkon. Then pagtanaw na ko, ni pakiluin man siya nga ayaw pagsaba. Kung nga dili na mahimo. Gidala sa tambalanan si RV, samtang ang baby boy nga milagrong nabuhi, giatiman karon sa temporaryo nga Cebu City Medical Center. Gitun-an pa sa kapulisan kung unsay mamahimong tulubagon sa batan-ong inahan. Jinky Bargio, News 5. Nasuta nga mas dagang nitabong krimen sa dakbayan sa Sugbo sa unang quarter karong tuiga kun itandi sa miaging tuig. Kapulisan sa syudad nangita og paagi kunon saon pagpakunod ang mga kaso sa krimen. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gikan sa 477 sa uwahing quarter sa miaging tuig, misaka nga to sa 771 ang mga kaso sa street crime sa dakbayan sa Sugbo sa unang quarter karong tuig 2014. Diin 38% ang natalang pagsaka. Pickpocketing kun pagpanguot mao'y nag-unang kaso sa street crime nga dunay pagsaka ngadto sa 261 ka kaso gikan sa 126. Sa mga police station sa dakbayan, ang Cebu City Police Station 2 mao'y dunay labing daghang natalang insidente sa krimen. Diin miabot kini ngadto sa 562 ka kaso gikan sa 354. Usa kuno sa mga rason niini, mao ang nagkadaghang bar sa Mango Avenue nga sakop sa ilang area of responsibility. Actually, we still consider this alarming, no? Considering this crime is happening basically in the state, no? State crimes. Giangkon sa pangu sa Investigation and Detective Management Branch Police Chief Inspector Eileen Recla, nga atol sa ilang panagtigom ni Cebu City Mayor Michael Rama kagahapon, gipahibaw sila sa mayor nga wa siya nakauyon sa misakang gidaghanon sa krimen sa syudad. Apan diyang gikuhaan og habig sa mga tigbalita si Rama kabahin niini, di niya buot ipasibya ang iyang komento. You just check with Noli. I have already made my
my instruction to them. Pero wala siya kakaulit sa crime volume sa Cebu. No, I don't have that was confidential. Mabantayan nga dili vocal si Rama sa iyang mga komento kabahin sa mga kalapasan sa kapulisan, ubos sa termino ni Cebu City Police Director Police Senior Superintendent Noli Romana nga iyang pinili, itandi kaniadto, diin kanunay niyang sawayon ang kapulisan, nga ubos sa termino ni Police Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. nga gipahuli pa niini. Giangko ni Rekla nga dunagyoy mga kalapasan ang kapulisan, apan buot sab niyang ipasabot nga usa sa mga rason kung nganong misaka ang crime statistics, mao ang tinud-anay nga crime reporting karon. Tanan nga reported, dili na gid matago ba? Giinkod na. Meaning na-record na gid siya, na-count na gid siya. Maybe isa na siya ka-factor nga considered siya nato ang pag-increase sa atong statistics. Hinuon, daghan na sila plano aron moubos ang insidente sa krimen sa syudad, sama sa investigation ug intelligence courses alang sa kapulisan karong summer ug masugot nga koordinasyon sa kabarangayan. Andrea Patenia, News 5. Nagmalinawon ang pagpanghatag sa 2,000 pesos nga financial assistance alang sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Dinhi sa barangay Tinago, hatod kuha ang kapin 500 ka mga senior citizens nga narehistro sa mong lugar. Dunay wa makauyon kay kuno kuwang ang 2,000 pesos nga financial assistance. Kung may lain nga, kuwang naman na. Hamer ito gisaan nga yung 6,000 ang kuwan. Tuwang ra ang 2,000. Kuwang ragay. Sa barangay Guadalupe nga dunay kapin sa 4,000 ka mga senior citizens, dunay may reklamo tungod sa ilang natagbuan nga kakulian ato sa distribusyon. Dili din sa katagaan. Nila ilang ipakorek. Eventually kitagaan ra ka, ma'am. Oh, of course. That's yourself. Why should I be the one penalized for that? Kung adunay may reklamo, duna say mapasalamaton ug nakauyon sa pagpanghatag. Nganong dili man maayo na lang. Ingat siya, salamat kaayo ha. Mato ni Department of Public Services Head Engineer Rolando Ardoza nga mo'y nangu sa distribusyon sa Guadalupe mipasabot nga aduna giwa mahatagi tungod sa mga kakulian. Iyang gipasabot nga igura silang misunod sa proseso base sa gihatag nga guidelines. Amo yung ipangita ang original it's because nakita man gud namo nga dunay mo present og original sad ang picture. Kunya naka-present na present na ang Xerox. So magproblema naman mi ug amo pandawato ng Xerox kay nahitabo na sa una natagaan ng Xerox karon ni anha ang usa nagdala og original ID original, so ang problema ka muna karon stricto ta. Sa kinatibukan malinawon ra ang pagpud-apud sa financial assistance alang nilang lola ug lolo kung ikumpara sa miaging tuig. In behalf sa taga City Hall, no, in fairness, karon among pagpanghatag husay ug hapsay kaayo. Ang atong mga senior citizen are very cooperative kunya. Discipline kay sila nga mo full in line gyud sila nya kay balo na sila og asa ang area nila nga I would like to say nga compared sa una nga pagpanghatag, this is the best so far. Leslie Caminado Vistil, News 5. Gipangayo sa mga abogado sa magtiayong siyamton ug mga kauban nga ang pag-dismiss sa mga kaso nga giatubang nila sa Toledo Regional Trial Court. Sumala sa motion for judicial determination for probable cause nga ilang gisangat wala moagi sa preliminary investigation ang kaso nga gipasaka ug questionable ang mga ebidensya nga gigamit. King Perez, Suginlimi. Nagpiket kining mga sakop sa Karapatan Central Visayas sa tubangan sa Toledo Regional Trial Court. Nanawagan sila nga tumanon sa Philippine Government ang Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees nga ilang nasabutan uban sa National Democratic Front. Alang kanila, di angay dakpo ng magtiayong Tiamzon nga mga pangu sa rebuilding pundok base sa maong kasabutan. Kaya sa una, wala ba siya ng kaso sa illegal possession of firearms, daghang depektoso po sa procedure sa pagpahigayon nini. Ay katulo ang sining makanunay yung paglapas sa ilang pakanong katungod, no? Gidakop ang magtiayong Tiamzon ni adtong Marso dito sa Barangay Zaragoza, lungsod sa Luginsan, Cebu. Pinaagi sa usa ka warrant of arrest sa kaso nga multiple murder at tubangan sa Branch 21 sa RTC Region 8. Laing kaso nga illegal possession of firearms and explosives ang ilang giatubang uban sa ilang mga 5 ka kauban nga gikiha usab sa sumbong nga obstruction of justice.
Miatubang karong adlaw sa sala ni Judge Ruben Altobar sa Toledo RTC Branch 29 ang mga abogado nila gikan sa National Union of People's Lawyers na silang Attorney Rachel Pastores, Attorney Edre Olalia, Attorney Ayan Sapayan ug Attorney Ayan Mantikahon. Ilang gisangat ang motion for judicial determination of probable cause with a prayer of outright dismissal sa upat ka mga kaso. Matud nila, way igong basehan ang pagpasaka sa kaso. Hilabi na nga walay inventory sa mga ebidensya diyang gidakop ang mga akusado. Ang inventaryo gihimo 12 ka oras human milabay ang pagkasikop ug wala usab sa listahan ang mga giingong armas ug explosives. Also, video was taken of how the inventory was taken, and again, there's no showing that there are explosives or firearms that were taken from the accused. Buot usab sa mga abogado nga madismiss ang kasong obstruction of justice sa mga kauban sa magtiayong Tiamson. Kung ikaw ba ay kasama ng isang accused sa ibang kaso, pati ba ikaw, dapat isama na rin at kasuhan. Lakip sa ilang ibasehan nga madismiss ang kaso ang kakuwang sa preliminary investigation. Mato di Provincial Prosecutor Attorney Reynaldo Menchavez Jr., gihatagan og kahigayunan ng mga akusado na ipabusog inquest proceeding sa DOJ Manila. Apan sumala sa mga abogado sa depensa, milapas na kini og 36 ka oras human gihimo ang pagdakop kanila. In the continuance of the inquest proceedings for counsel, they questioned the jurisdiction of the Department of Justice in taking cognizance of the case, since, as they said, respondents were arrested in the province of Cebu. And the inquest proceedings was conducted early morning, at around 10 o'clock in the morning of March 24, Your Honor. So basically, that was more than 36 hours since the accused were arrested. Nangayo ang Provincial Prosecutor og 15 ka adlaw alang sa pagsamit sa iyang comment batok sa dismissal nga gipangayo sa mga abogado sa mga akusado. Usa ka joint motion gisangat usab sa duha ka panig nga bipadayag nga ang Toledo RTC ang mogunit sa kaso human unang gifile sa DOJ Manila ang mga sumbong atubangan sa Cebu RTC. King Perez, News 5.